Gitunan karon sa Talisay City Police ang pagpasaka usab og kaso batok sa 16 anyos nga mo'y nagbitbit sa nikagar nga Goodbye Philippines nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa 10 anyos nga batang lalaki sa Kandulawan, Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga ilang gitun-an ang posibilidad nga lakip sa pasakaan og kaso ang 16 anyos nga mooy nagbitbit sa nikagara nga Goodbye Philippines. Ilang tan-awon kung ano na ba'y pagpabaya nga nahimo ang minor de edad. Sa miaging Enero 3, napasaka na ang kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injuries. Human malapas ang Executive Order 28 ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naglatid sa lagda sa paggamit sa mga pabuto. Laing gibasihan ang Republic Act 7183 nga naglatid usab og lagda nga nagdili sa paggama sa mga firecracker nga muhatod sa kadautan o kaha sa kamatayon sa mabutan niini. Usa sa gidili ang Goodbye Philippines nga mooy gibitbit sa 27 anyos nga lalaki nga mibutuhuman mikagar atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Mitahan ang 27 anyos nga lalaki sa kapitan sa Barangay Kandulawan nga mooy gatugyan kaniya sa Talisay City Police nitong Huwebes. Actually, tinitignan din yung probable cause din kasi yung bata na isa na yung nagdala ng pabuto. We might be also considering siya na yung negligence niya rin po yung pagdadala. Kung pa tayo ng ibang ebidensya to establish po yung isang bata. Gilagway ang 16 anyos nga mooy midala sa mikagar nga Goodbye Philippines din kini mibuto nga mikala sa 10 anyos ug miangol sa upat ka minor de edad nga nag-edad og 8 anyos, 10 anyos, 16 ug 17 anyos. Ang 16 anyos nga naangol mooy gitun-an nga pasakaan og kaso sa kapulisan. Samtang sa pagbisita ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa haya ni Jeremy Kagang sa Barangay Kandulawan sa niaging semana, iyang gipasalig nga abaga ng pamilya sa pagpahiluna sa pateng lawa sa 10 anyos nga biktima sa pagbuto sa Goodbye Philippines. Oban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.